Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. O karon sa sumpay ni nagapostang sugilanon, anino sa kagahapon. Ay, bahala ka. Sigurado ka man kahaan. Wala, King. Agi ka na pwede dito si Geraldine. O i-process niya ang among papeles sa akong amiga. Kung musugot ka o sugtan sa silinda sa iyang mama, mangita na lang niyo usa. Aron mo yung ikauban ko dito. Ako. Sorry namin ako sa inyong istorya, pero may mo bang ako na lang ang imo ikauban nga mularga paingon sa laing nasod? Please. Ako ni si Emmy. Taga dinhira ko sa baryo tayong. May passport naman ko, miss. Isaad na ako. Dili ka magmahay kung imo kong tabangan. Please. Elaine, ali una pi. Singot ka na imong buko-buko, oh. Pahiran una na ako, nakbi. Di. Ali pi, singutan ni mo, oy. Nanimahaw na kang sunshine, oh. Ingon tatay, humot ko sunshine. Humot na lang. Bi ang ilok, bi. Nak, mag-amping ka kanunay, ha? Dili ka magpapadlo ni tatay o ni lola ni mo. Unya, dili ni mo pasagdan ang imong buko-buko, ha? Nga maughan sa singwit. Kaya mauman ay magkapaupo ni mo. Muinom sa kakanunay og vitamins. Dili na si lola o si tatay ang mopainom ni mo. Dumdum na lang og imo, aron nga dili ka masakit. Og dili ka sipunon. Labi pa kung init kaayo, nya mukalit sa pag-uwan. Daman ko payong. O nya, bikon mo laag ka, wa man kay dang payong. Baho naman ganing suka kang bataa ka. Mahal ta ka, Elaine. I love you, anak. Bisan malayo pa ko nimo. Inumdumi ka nunay, ha? Nga dili na mausap ang akong pagmahal nimo. O nga dili ka na mawa sa kong una-una, anak. Bay! Bay, kadiyo sa. Di ba sa kaliso ta kadiyo sa, bay? Saman, di tao dunga kuliron, ha? Okay. Saman, Gamitan lang mo sa kasakyanan ni pauli nimo. oh, May lakaw pa ko. uy, asari ka? Ang ko ni mo, bay? Sunod na lang. Sana muro na tag din amigo. Muro na tag din amigo tunay ni. Sa pa di ay? Saman, di pa tao ko ganang pauli. Pura to si bay, ay. Sino asari ka? Basta may tuon pa ko. Kung pangitaon ka ni Min ako, sa may tubag na ko. Ay pahala na ka. Ha? Uy, bay! Look. Ano si Ken nang tayo? Makalakaw kita bisan unsang orasa kung ganahan ta mo lakaw. Pero lahigid ka saya ang dagway ni Abay sa una sa dinipas Ginny. Excited ka siya kanunay kung maabot ang hapon. Kaya kuha din siyang Ginny. Pero karon, naunta si Ime, nabalik na, taon na ba yun? Pero ang kalipay sa dagway ni Abay, pura naglubing pang kupras, tinang nayaa. Pura sa gilayasag balik noon. Kaganina pa ko nga nagpaabot din sa parkingan sa ospital. Gayang gitrabahoan. Kalayao naman kanining buwak nga akong gidaparan niya. Nga bang mura makugmikakak? Ganong mahadlok na may naong ko nga makigatupang niya. Ingon og sa mibati na hinuon ko kauaw.
Pila ka tuig minahimong suod. Karon pa hinoon ko maawaw nga makigatubang niya. Miduaw lang ko niya. Kala lang. O kining buwak. Ganahan siya niini. Iya kining paborito. Puti nga rosas. Mao nga gidad-an ako siya. Bahala na. Mugawas ako din eh. At nga nako siya. Gikulpaan may noon ko. Bahala na ni. Gusto na kayo ko magkakita ni mo, Jean. Nana si Josh nga nakuha na ako. Hi! Sorry ha, nalangay ko gawas. Oh, it's okay. Shall we? Sige Asa? Oh. Dave. Ma'am, gisulti ka? Kadiyot lang. Di ako na ha. Oh, Dave? Dave! Kadali na yung nawa. Ay naman siya paingod. Dili ko mahimong masayo. Sikit katong ako nakita dito sa entrance sa ospital nga nagbarog. Nagdagpo pa nga mong mga mata. Pero kalit lang sa nitalikod niyang nakita ko niya nga naglakaw gikan sa sud nga kauban si Josh. O karon wala siya. Akong tawagan. walay si masayod nga nakita na ko siya gikan din sa akong sakyanan. Nagsigisig panlingi. Sayop kini ko pagani. Dana si Diyos. Malipayon ka na dyan. Deserve na ni mo. Gano bang kaswerte man ni mo, Diyos? Ganong kanunay ka naman piliun sa mga babae nga mahidungdanon ako. So, nakita ba nimong imong ipangita kaganina? Ha? Bidagan ka kaganina. Ingon og sa may giapas ka. Wa. Tana, gigutom na ko. Okay. Dadunti ka sa mga fancy restaurants. Ning mga pila na lang kaadlaw. Gani ang kapas sa Pinas. May na lang. Dili ka malimot na ako. Whenever you're hungry, you'll think of me. Ano kang umanito pa kang akong tawag? Hey! Nilupad na sa bangimong una-una. Oh, sorry. Question. Unsa na? Nakasiguro ka na ba yun? Ning imong desisyon? Sigurado na. Well, you going abroad caught me off guard. Taod-taod ko na ning plano. Wala gid may na yan sa una. Tungod di Dave? Oh, well, maybe. Mausap kini ang angin mong buhaton. Kung buhat kagit nga, malimot niya o magkabubuan. As for me, dawatan ako nga wala kay ko chance ni mo. Higala ragit ko kuto. Thank you, Josh, ha. Salamat nga na ang kakanunay alang na ako. Salamat kay sa pagsapot. Ingon gyud tingali ana. Accept defeat aron less ang sakit. Ako lagi, gidawat na ako pero
Sakit lagi gihapon. Hikala, Rami. Pero galong ingon naman lang ni kasakit ang akong gibati. Ganong karon magkumibati og sobrang pangabubhok ang Diyos. Karon kung mas gusto mo sumbag niya kaysa diyang nasayod ko. Nga siya di ay ang lalaki nga gipuli ni Amy nako kaniya to. Nabuwang naman siguro ni pagbati Mura na ko. Sakaran! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!